lagot na kayo ko ba? Sulang nakulat sa highway. Patay lang mo ni Mami. Alaysa ko sa puro. Kakuya magbaktas oy. Wala pa nakabayad si Papa og sa sundo. Una nakabaktas lang ko. Oh no! Oy madam, nagbaktas lagi ka. Oy Sidi, nalagi ka dira. Pahulay sa ko madam. Kapoy manggod magbaktas. Oh my Wala God. pa manggod ko sundo. Samtang nagulat ko sa kong sundo, nagbaktas-baktas ako oy. Wala pa kaabot imong sundo, friend. Kasig nalimtan na kaya ato ba? Ano na ka diri Sidi? Bago jud friends kay pahulay ko. Na diri na pud kumulat ko sundo. Unsa ko oy? Atas akong bag oy. Unsa na imong sulod anang bag nimo friend? Mga red bro, brand di ako. How ba madam? Ako biya magbuhat sa iyang assignment. Oh my Ito God. si De, adungo ko ato ba? Ay wala madam, kun ko. Ay sud ka madam ba? Ala nga, liwat gid ko sa akong mami. Ganyan na ka nagulat diri madam? Di na ako sige gulat dire ba, batay lang gid ka mami. Bye-bye! Grabe si madam. Wala jud pasakay. Luag man unta. Nahinay na lang ko baktas oy. Yun na lang. Saka kilometer. Uy, bayabas! Uy, daghan hinog! Wow! Mangwa sa kubik! Taas man! Dito sa baba kumagagi! Uy, tura! Hinog! Wow! Yes! Nanay ko snack! Hinuga, uy! Isa, uy! Karon pa ka uli sa CD? Wala man na nila. Kay pobre man sila. Wala pang bayad sa sundo. Kapuya magbaktas oy. Sige lang. Para humay ako mag-eskwela. Yes! Sa trabaho ko, puhon. Palit lang kog motor. Aya, timplasa kog milkshake. Pagdali, yaya. Naanap ko si madam kung makasugo, wagas. Ay, kay madam man di ay niya. Naara madam, oh. Wow. Nanalagi na pa, yaya. Gana naman na. Ati pag si yaya.